Nasugop sa Ginoo, sa hapit na siya mukayat sa langit, tinunan gisugop niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko, karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao, di ay biyayong sa tanan nga katawhan, ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon, daghang kalisdanan atong hinsugatan, apan siya magauban angkod sa katapusan, sa kapanahunan, karon atuwa siya ito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Kung sa tumanong ta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa, ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmadasigon kita, aron di paningan sa dugo sa katawhan, karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaon ug lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaon ug lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaon ug lalinon ang nagtuman, kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Mga igala, kumusta ug maayong gabi kanyang tanan, kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our home. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga igala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our home, usa ka programa sa kahanginan nga gipuyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran
mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita among dalangtanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita sa mga langit. Sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo tungod kay kini nga kay gayunan o Dios padayon nga masultis kanginan ang mga binhi sa kaluwasan bisan pa sa dagko na nga mga panghitabo sa kalibutan. Tuguti nga sa dili pa matapos ang kaygayonan sa pagsultis pulong sa kamaturan. Ang mga tawo nagapamati karon Ginoo, himo untang lamdagan ang ilang mga salabutan ug diha sa ilang kasing-kasing makaplagan ang gugma sa pagsunod sa pagpangalagad dinha kanimo ug sila Ginoong Dios imong giyahan nga makahimo sa pagduol nga mga lagad dinha kanimo niining katapusan na nga kaygayonan. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa among mga pag-ampo pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapaw, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton sa inyo gayod nga makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa atong naandan sa di pa ta moadto sa pinakamin portion sa ato nga programa, ato usaning ibanan og pipila ka mga text message nga na-receive nato dinhi kay lagi wala man tay enough time nga mo-accommodate nato kining tanan nga mga nanag-text apan dili gini mahitabo nga kini nga text dili mapansin. Ato lang ihulat og insaktong panahon. By the way, karong gabi una ako nagtuo nga si Brother Libby dili pa makaari tungod manggod dunay mega crusade dinhi sa Bugos City. Daghan kayong mga worker ang gikinahanglan ug unya duna po'y namatay nga giatiman ni Brother Libby kagabi wa siya makaari. Unta kagahapong adlaw tungod sa kalain sa akong lawas medyo ningkuha na unta ko sa cellphone kay mo chat ko ni Brother Libby nga dili ko maari sa radyo pero kay naunhan man hinuon ko niya kay sa pagtanaw na ko sa cellphone na aman siya'y pahibalo nga ikaw lang una ron sa radyo kay dili ko makaanha kay dunay serbisyuhan na kong patay. Mauna nga imbes mo balibad ko napugos di ko pag-ari. Unya si Brother Isaw po lisod po ni mo madali-dali kay naay gi-Bible studyan nga ang oras gabi ira dili makahatag og oras adlaw gabi ilang. Unya lisod man kayo po nga maputol ang ilang atensyon sa oras sa ilang schedule nga dili sila mahandulan og Bible study mao nga kagabi akong gipaningkamutan gyud pero lain gyud kay akong lawas ning uli paadto gabi ulan pa gyud. So sa tinud-anay lang karon medyo hilanat ko akong tingog pagaw sige kog tumar og tambal pero og mauli ni nga di kaayo ta makarelax sig dagadagag ulan amot og mahimo bang epektong tambal pero ang epekto ra gyud ani ang gahumras Ginoo pagtabang sa ato nga panglawas. So di gina maiwasan no tungod kay ang atong klima lahi muulan paano mo init pag-ayo sa buntag nga dus-udto o kahapon pero pagkagabi inig uli nato pertigyod nga ulan usahay nuntan pa sa unos-unos nga hangin bisan tuod og mag-raincoat ta apan kuuton gyud ta sa kabasa tungod kay duna manggoy hangin nga mo aris atong nawong
o asang dapita nga makasulod mo na nga duna gigamay nga maigo sa atong lawas. Pero buhat manis Ginoo sa ngalan sa Ginoo padayon gihapon ta kutob sa atong mahimo. Busa salamat ninyo diha kamo manggod ang nagdasig bisag na ami batyagon sa lawas basta madala pa lang tungod ninyo amo na nga ginahimo, no? Well, ato ning basahon. Sir John, ang ako nga auntie, si Auntie Nining, ingon niya maayo unta kuno kung inig bautismo niya na akak ug si Sir Libby kay aron unique kuno ang iyahang bautismo. Unya wa pa man ni siya mabaybuli. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, dili usa na ko ni kuan ha. Dili usa na ko ni i-delete ni kay ako ning klaruho ni, no? So ang bautismo nunid na pwede ra nga wala mi ni bisan isa sa amo nga makatambong. Bisan kami inam og nindot gyud nga tan-awon o pamation nga ang mga listener sa radyo nagpabautismo unya naa ka magtan-aw. Walay kabutangan sa imong kalipay nga sulod sa daghang mga tuig nakigbarkada sa kalibutan sa yawa apan gitalikdan ang tanan tungod lang gyud diha sa Ginoo. Pribilehiyo gyud kaayo namo na kalipay namo na nga naay among masaksihan nga mga kaigsunan nga nangakabig sa radyo among nasaksihan ang ilang bautismo. Pero sorry lang gyud kay lapad man gyud kaayo ang maabot sa radyo. Ang ato lang dinhi nga may panahon ra gyud nga magkita ta apan og dili man gyud gani maningkamot lang gyud ta kay diha sa gingharian sa langit magkinit-anay ra gyud gihapon ang tanan. Okay, ato paning basahon. Mangutana mi sir, pangutana man di ini, so dili lang usa ni, no? Okay, ato ni basahon. Sir, sige mi og paminaw sa inyo diri sa among payag sa Talisay. Nindot kayo diri sir kay og maadlaw landong unya og mag-uwan sad pud Ginoo naa mamika luklukan unya ang among radyo naa sa ibabaw kilid sa may haligi sa payag amo na nga gitungtong unya maglaray lang mi og panglingkod usahay magkinataw-anay mi kay naa lagi mangutana nga makulating hinuon sa inyong gibasa sa Biblia. Salamat sir, makulating ha. Okay, last text nga akong basahon. Okay, sa ato pa kaming mga tao nga dunay ako man ni kanang pangutana man di gihapon so ato laning lain no. Okay, magpuli paglain. Okay, nara. Okay, sir, mo greet ko og happy birthday og advance happy wedding. Birthday karon ni Uncle Boy unya kasalpod ni sa iyang kamanghuran ugmang adlaw Huwebes alas 10 sa buntag ang kasal. Happy birthday ug advance happy wedding. Salamat gyud sir sa pagbasa kay naminaw gyud sila karon. Nindot na, no? Salamat sa pagpaminaw. Okay, si Brother Libby sa dili pa mag-iban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone, mas maayo siguro nga matanaw usa nimo Brother Libby ang atong monitor aron nga ato ning mahibaw-an kung diining mga nasura sa kalibutan ang sunod sa atong programa through Facebook Live. Okay, daghang salamat Brother John. So kami si Brother John medyo abiriya gid mi og gamay karon. Gahapon sad sa hapon ba John kalit lang pod og ubo gilok punlan. Ako giubog ko karon Brother Libby. Upoy ko gagabi Oy ko katulog kay gikan sa gahapon na humod pod o diya pag anto pod sa namatian anag sige masag uwan Brother John. Sa gilan ang kaning ato lang gining uwan kutob sa mahimo. Nagkaparehas tanay hinuon sigog tumar og tambal po makalit ko toy gayng mundag. Ako nagtumar magapog og tambal ang tudron pero mula gina
init kay akong lawas, hilanat ko niya ang akong ulo medyo murag kanana abang kilid ang tampiak na ko murag yung naay mo piit sakit pero sisiw ra kay ni Ginoo usahay sulayan magunta. Okay no, ato tayo gala sa pagtanaw sa ato nga live. Ato na gina-welcome ang tanan natong mga viewers karong gabi na. Makahimo na mo sa pag-send og mga mensahe gala o niya palihog lang po datong i-share ang atong programa para nga mabless po ang uban. O niya ako ding ipahinumdum atensyon sa mga kaigsunan din sa Northern Cebu. Apil na ang distrito ni Pastor Pagunsan, distrito dito sa Islas Bantayan ni Pastor Arnel Palisbo, distrito ni Pastor Ayman Andrade Diaz Kinataytan, Pastor Hill diri sa Dan Bantayan og Bidilin ug kang Pastor Elias Cuyos dinhi sa Bugo City nga karong Sabado ang hiniusa natong pagsimba kay doon na may baptism. Di naman ito maarang yun diha o gana sa kundor kanang atong gimitingan kada gabi So ang simba karon Sabado anha sa San Remio sa kuan na siya kanang sa bag-o nga covered court Brother John Sa sports sports complex niya nindot na kabili na ni ex-mayor Martinez unya dunay gamay pang kulang unya abtik masad kaining napuli karon nga mayor si Mayor Al Pistolante iya na lang gyud gihuman okay dili man ni tawhana kuan kanang magbabags kayuhan sa taga San Remigio. So akong salamat Mayor Pistolante. Salamat kayo. Akong gi-verify karong hapon og asa kanaglibog mas nag-asa mangita kay unsaon pag-accommodate sa mag-abot o niyang daghang mga Adventista o mga dili Adventist nga labi na niadto mga candidate for baptism o niya sa mga service. So bugo unta to namay nagkuan namay magamit pud sa bugo. So mayo kay naokira sa San Remigio. So karong Sabado pohon ang atong hiniusang pagsimba adto sa San Remigio diha sa covered court sport complex diha sa San Remigio. Okay, ato ning basahon ang atong nakita sa screen. Niya si LC Pitugo ang iyang mensahe, maayong gabi sa tanan. God bless. So God bless also Sister Elsie o Brother Amay Pitugo diya sa San Jose Bourbon. Niyasad si Sister Leah Muñez sa Manila ni. Ang iyang mensahe parihag yun ta giubo. Taptan balik ubo si Mother Leah ni Brother John, si Sister Leah Muñez. Sa lang Mother, di naman ni ingon nga karon ra kadaghan naman ta kaagian ni. Unya okay ra ang amo lang ko diri maapektuhan gyud og jutay ang atong programa tungod sa sitwasyon sa among panglawas. That God knows everything. Akin yasad si Brother Jemel Dikino Lalosis, maayong gabi kapag laom. Ato po nakita ni si Brother Ronilo Itang, maayong gabi Brother John, Kuya Livy, og sa mga naminaw karon, God bless. Maayong gabi naman Brother Ronilo. Niyasad si Jolie Ann Piasidad Mata. Salamat po sa gisend ng mga heart o kamot ka nagpray. Niya ato ring tanawon mga higala ang mga nakig-uban nato karong gabi una sa ato nga live broadcast din hino. Niya doon natay mga nakita din nga mga ubay-ubay sa nga nag-view karong gabi una, nag-like o niya nag-heart sa ato nga programa. So akong sublion ang tanan ato nga gina-welcome nining gabi una sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, di ta magdugay higala. Adto ta sa ako po ni basaw day so sa akong keypad nga cellphone. Okay, maayong gabi mga brad.
ang pari sa Madridejos mangayo. Okay, yung mani kayo maklaro mga mensahe. Some text messaging. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana nga ato nga iskutan karong gabi. So, adi pa di kumbasahon ba dyan, sulod. Brad na ako gyud kagrupo sa fraternity gang dinhi sa Bugo City. Pulos yun. Mga barangan, kuya, mga barangan pulos, mga wakwak sad. Ilang work ang pagpamarang sa mga tao sa katawhan, Brad. Kuya po ng membros yung fraternity, Brad. Kuya po na kay mamamarang mo na. Okay. May kaywa kaning apel. Kanya, atong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana. Okay, dagang salamat na Brother Libby. Ato ning tanahon kay sa gikani kang Brother Marlon misa diya sa ato ning tagaan at pagtagad. Nakasabot kayo kumrad sa imo pasumbingay nga kutubra sa pangatarungan apan walay kamatuoran, meaning walay makita nga suporta sa Biblia. Sa Marcos 16:15 o 16 ang mutuo og magpabautismo maluwas, wa na gid hisguti ang kasuguan. Salamat kayo, Brad. Si Marlon Misa ni. Okay, dagang salamat Brother Marlon Misa sa imong gitext dire. Unya, salamat pud kayo sa imo gyud nga pag-inabtik. Mayo pud kay naatlan sa di ay nga bag-o ka nga nakaanli, mao na nga ni-text tayon ka. Mao na nga ayaw paglangan og panahon kay ang mga pangitabo sa kalibutan karon nagtug-an nga ang atong kapanahunan karon mga pamilin-bilin na lamang. Ang mga pangitabo nagpamata sa nangatulog diin hapit na gyud ang paingon sa katapusan. Kaya tining masayon nakasabot kaayo kumrad sa imo pasumbingay nga kutubra sa panatarungan apan walay kamatuoran, meaning walay makita suporta sa Biblia. Sa Marcos 16:15-16 ang mutuog magpabautismo maluwas, wa na gid hisguti ang kasuguan. Salamat kaayo, Brad. Si Marlon Misa ni. Okay, dagang salamat Brother Marlon Misa. Ang tinuod, Brother Marlon, insakto ka. Diyan ang Marcos 16:15 ug 16 wa diha hisguti ang kasuguan. Pero hibaw-i nga ang Biblia wala natingog diha sa Marcos 16:15 ug 16. Ayaw diha pagpokus kay nianang duha lamang ka mga teksto, uhaw ka pa sa daghang mga kamatuoran nga gipasabot dinha sa Biblia. Kay wala man gilansang ang tibuok Biblia, ang tibuok nga kamatuoran diha sa Marcos 16:15 ug 16. Diya ako ning basahon kay dunay daghan nga naminaw karon dinhi sa atong programa, no? Surta nga naagi nagsunod nining ato nga programa dinhi sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 15 og 16 ingon ni ini ang gisulti, no? Sa tanang naminaw karon niya gini, ug siya mingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Ang mutuo ug magpabautismo naluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Kining bersikulo aduna kay konklusyon nga wa na gyud diha hisguti ang kasuguan. Yes, tinuod na nga wa na gyud dinhi hisguti ang kasuguan niining bersikulo ha. Pero balikon nako, ang tibuok Biblia
wala malansang, wala mahigot ni anang Marcos 16:15 ug 16. So kung diha lang ka magtutok ug magtan-aw, mahimong uhaw ug gutom kapag yun, kulang ka sa daghang mga kamatuoran nga gipadayag sa Dios dinhi balaang kasulatan. Timan-i nga ang pagsusi sa kasulatan dili lamang sa usa ka libro, dili sa usa o duha ka bersikulo, kundi ang tibuok gyud mo imong susihon. Pamatiir gud ang gisgutan sumala sa ikaduhang Timoteo 3:16. Ino ni nga handa kinini ang tagaan og insakto nga pagpamalandong ha. Naging dinhi ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios kalom na dili usa ta mo largo hunong tagamay. Timan iha ang tibuok nga kasulatan ug magbasa ka sa The Living Bible giingon the whole Bible. That's why nga nag-ingon ko nimo wala mahigot, wala malansang ang tibuok Biblia dinha sa Marcos 15 ug 16. Busa pangitaa ang dugang ang nga lalom ug dako lapad nga pagsusi sa kamaturan dinhi sa Biblia dili lamang diha sa Marcos kaya 16:15 ug 16. Ang gisulti matud pa the whole Bible maunay gisulti dinha. Ang gisulti dinhi sa ikaduhang Timoteo 3:16 ang tibuok nga kasulatan, the whole Bible. No wa mag napasabot nga kana na ang tibuok Marcos 16:15-16. The whole Bible, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios. Busa pakamaayuha i-precious ang kasulatan kay ang Dios mo'y nagtuga dili ang tao. Karon gay mapuslan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So daghang mga butang nga dili ikatudlo nimo kung naalang ka magtanaw sa Marcos 16:15 ug 16 kay matud nimo wa na gyud diha iisguti pa ang kasuguan kay lagi naa sa inyong pagtulunan ug doktrina nga dili na mo musunod sa kasuguan. Matingala bita kani ay daghang mga text akong gitan-aw ni kaganina. Mura man ni sila og gipangbugkot. Ako ning insert ha. Mura man ni sila gipangbugkot, sir. Sa naaging adlaw nag-ingon sila mugula nagyudta sa relihiyon ug sa kasuguan. Unya maghisgot na pud hinuon nga kung tumano nato ang kasuguan sa Dios, kung tumano nato ang kasuguan sa Dios, maunang panahonang naghigugmata sa Dios nga Amahan. Kawa naman di na lang ni di na lang ko ako lang kang replyan ani ha. Unya di na lang ko ni ipaagi sa kahanginan. Ang importante mangod mao padayon mog paminaw diha makumpir magyud ninyo kung kinsa gyud ang nagtug-an nagpasabot sa kamatuoran. Kay ang bakak musabay mo na makitapad man pud na sa kamatuoran. Unya ang bakak ug ang kamatuoran inyo ra gyud na nga masabtan. Busa paningkamot mo kay naara na sa inyo. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Gustos Ginoong tudloan ta. Kinsay mo tudlo nato ang Dios pinasikad sa tibuok nga kasulatan. Sunod alang sa pagpamadlong. Gusto sa Dios nga madlungon ta. Pinaagi sa tibuok nga kasulatan. Sunod alang sa pagpanulid. Gusto sa Dios nga tuliron ang atong kabaliko. Pinasikad sa tibuok kasulatan. Ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Gusto sa Dios nga matutuon tas pagkamatarong pinaagi sa tibuok nga kasulatan. Musa dili diha sa Marcos 16:15 ug 16 lamang apan tinuod ang imong gisulti nga wa na gyud diha hisguti pa ang kasuguan. Pero tinuod man na unya karon kung atong basahon sa 17 aron ang tao sa Dios mamahingpit masangkap alang sa tanang maayong bulaton.
asa ka mahigpit masangkap alang sa tanang maing balwaton sa tibuok nga kasulatan usa susiha ang tibuok nga kasulatan mindras duna pay panahon, mindras duna pay kay gayunan, kay moabot ra ang panahon nga idili na ang pagsulti bahin sa mga nasulat sa Biblia, gidili na ang pagbasa sa Biblia, dili na pud makahimo sa pagwali. Sama sa unang mga panahon, pagdala sa Espanyol nga relihiyong Katoliko dinhi sa Pilipinas, gibawalan ang mga tao sa pagbasa sa Biblia. Ang una gyud nga larawan nga giedukar sa mga Espanyol sa mga Pinoy ang kining Santo Niño, kining Santo Niño, until nga ang Biblia gidili nga sa una kung magbasa kag Biblia ang ilang patuo pari ray pabasahon kay makabuang. Ug unya kung mubasa gyud kag Biblia giisip na nga usa ka criminal offense, mag-atubang ka ana og kaso, mabilanggo ka, mapriso ka. Unya gisulti man nga ang pulong sa Dios dili ginapos, wa gid magapos bisan pas kalisod, niabot ang panahon nga ang tao gitagaan og kagawasan sa pagpangita sa binhi sa kaluwasan nga natago sa daghang mga katuigan, pero ang mga tao naanad na gawanay pagtuo, wa nay pagpakabana sa kasulatan. Karon kung atong masahon dinhi, balik ko na ko, dili lang dina sa Marcos 16, 15 ug 16. Si Kristo gyapon ang namulong, sumala sa Mateo 28, 18 ngadtos 20. Matud pa ni Kristo, kanako gikahatag ang tanan nga kagahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw kamo sa tibuok nga kalibutan, sa tanang kanasuran, katawhan ug pinulungan, ug himuan ninyo silang mga tinun-an. Busa matun-an gyud tagyod pinasikad sa tibuok nga kasulatan. Naa may uban manudlo, wa na nang daan kay nian atas bag-o. Oy maumana ang gihisgutan, ilang ipalakaw. Mauning mga klasihas mga tao, nagdahom sila nga nagwalig kamatuuran, nagwalis pulong sa Dios, pero ang kamatuuran ila lang gipulihan og pangatarungan, og unya dili sila ana makaprohiba. Og sila lang gyud magsulti nga way lain silang kaatbang, way laing kaistorya, mura pug tinuod, pero tan-awa og naay ikaatbang og unsa na kupos pa na sa kamatis nga wa mahalin og usa ka semana. Mao na nga diha ang kalainan. Kung atong basahon dinhi, matud pa, busa panglakaw kamo, gimuan yung tinun-an ang tanang kanasuran o sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So sumpay ni kay naghisgot manig bautismo sa imong gisgutan, Brother Marlon Misa, nga magpabautismo, suni agyapon magpabautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pero kinsa man tong pagabautismuhan, pamati Brother Marlon, kay imo ra bagyud ning pangutana. Sa 28-20 Mateo nagingon nga nagatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, ug tan-awa ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Timan nga ang pagabautismuhan kadtong gitudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo ug iyang gisaaran nga iyang ubanan hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Pero tan-awa og nagtudlo ba ni mugwa, dunay nag-text akong gibasa ga ato mayaging adlaw, pagwaon ganas tinuhuan, pagwaon ganas kasuguan, mugawas na gyud tas kasuguan. Muna nga mura ba og inuplok nga paagi, musulod mugawas, lahi ang gisulti karon, lahi na pud sa sunod. Ingon niini makita nimo nga mura sa gitar nga wa gyud mabagay, maangay, sintunado nga pamation. Karon kung ato ning tan-ahon, ang gihisgutan dinhi nga tudluan ang tao sa pagtuman sa tanan gisugo sa Ginoo, tan-awa na biktima ang kadaghanan, moangkon nga sila born again. Pero unsa may born again,
na bag-o ba na usab kay mo man gisgutan sumala sa Korinto 5:17 no Korinto, busa kun ang tao anaa na kang Kristo siya bag-o nang binuhat, ang karaang mga butang nangagi na ug ang bag-ong mga butang nahiabot na. Naunsa man nga nabautismuhan na ara magyapong karaan, gisupak ra magyapon ng sugo sa Dios, gisupak ra magyapong pagkaon, gisupak ra magyapong napulo ka sugo, gisupak ra magyapon ang adlaw igpapahulay. Nganong ngay tabo man kay ilang gibutismuhan nga wa tudlo sa pagtuman sa tanang gisugos Ginoo, muna nga nakita nimo pag-angkon kutubras pag-ila pag-angkon nga born again, pero sa katapusan born again. Kung imong tan-awon pa sumala sa gipamulong ni Kristo, sumala din sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 19 dili sa Mateo 19, sa Roma 3:31. Maumuni ang gisgutan sa Roma 3:31 kay nagisgot pa yan pagtuo Brother Marlon, kinini ang Marlon Misa, ang mutuog magpabautismo maluwas. Unsa maning pagtuuha Brother Marlon o basta nang naminaw nga gikinahanglan sa Ginoo. Balikon ko, ang mutuog magpabautismo maluwas. Gani na atong gibasa nga ang pagabautismuhan ang natudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Karon unsa maning pagtuuha kay ang mutuog magpabautismo maluwas? Unsa maning pagtuuha? Pamatii ang Roma 3:31 nagingon, gibungkag banato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo, hinunoa wala gayud, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Busa ang pagtuo nga dalaygon o mahinangpon dias tubangas Ginoo, kanang pagtuong dunay kasuguan, dili ng pagtuong wa ng kasuguan, muguwa kanas kasuguan, pastilang disgrasya. Ang gibungkag banato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo, wala gayud, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Sa Galacia 3:24 gingon, busa ang kasuguan na himong atong magtatagad o mag-aagak ngadto kang Kristo aron kita pakamatarungon sa pagtuo. Na imo ginang pamalandungon Brother Marlon, nahilo ra manggug ka, nadala ra manggug ka niyan ang inyong mga pastor, mga pangulo nga wa na gid mo tudluig unsaon pagtumas gisugos Ginoo. Ina kong bakakon Brother Marlon, tanawa ra gid ha, kung dunay mga tawo na laing pundok nga nagbasa po ng Biblia, unya naa ng inyong pastor, naa mong mga membro, tanaw ni mo na karniro gina kayo, di na mamikil, awa na uyon-uyon na, kataw-katawa na, pero kamulang tanan, grabe, ha? Grabe, atakihon ang uban, pero og naa nay lain, paluyot-luyot nga naman, wala man na sila'y kakayahan pagpabarog sa kamatuoran kay ang ila pangatarungan. Mo may resulta Brother Marlon. Karon kung atong masahon diha, ang pagtuo do na may kasuguan. Unya ningon sa 2:20 sa Santiago, apan utawong kulang-kulang, buot ka bang masayod nga walay kapuslanan ang pagtuo nga bulag sa binuhatan? Muna nga kining taong naay pagtuo nga way kasuguan, wa nay binuhatan, kulang-kulang na, sa amo pa na pigit, sa amo pa na kuwang usa ka pakang, kuwang usa ka handos. Ang Biblia ay nagsulti na kulang-kulang. Unya daghang nangalagad ron kuwang-kuwangon, nga naman tuyoon gyud og supak ang balaod sa Dios. Nga unta klaro man na ang gipasabot. Usa ka tawo nangutana kang Ginoong Hesus, miduol niya sumala sa Mateo 19 16 ngadto sa 19 nga kining tawanan ingon siya, magtutudlo unsa may maayong buhaton ko aron makasulod ako sa gingarian sa langit. Ingon si Ginoong Hesus, maayong magtutudlo. Ingon si Ginoong Hesus, nganong gitawag man ko nimog maayo, naalay usa nga maayo ang Dios lamang. Muna nga ayaw mo pag-una-una diha, bisag pila pa na kakurso inyong nahuman, pila pa na inyong posisyon diha. No, ang ano man, ang Diyos ragid mo maayo, dili ang tao. Unya gisgutan ti Ginoong Hesus, ang ingon Ginoong Hesus, kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo, nangutana kanimong tao, asa ning sugua? Ingon si Ginoong Hesus, di ka magpatay, di ka mangawat, di ka magsaksig bakak,
tumawag ka sa imong amahan ug inahan, dili ka manapaw. Kining sugua, mga sugo ni nga tuas na pulo ka sugo. Ningon ang tao, kanang tanan ako na naggibantayan, sukad pa sa sinugdan. Muna'y pangutana mo gingon diha, nganong gitudlo man lagi kunobe ni Kristo nga sundon ug tumanon ang kasuguan kung gusto kas kinabuhi nga walay katapusan. Unya sa inyo diyang magtutudlo wa na, kay inyong rason way magatumas kasuguan. Bikuno, tagai ko no mig higayon, gusto ming maminaw sa inyo, maminaw rami, tagai mig higayon, amo ng pamatio ng inyong doktrina. Unya na ang inyong membro, tagai na mig higayon nga mangutan nami, dili pa magdebate, kay diha sa debate dili nimo tunhayan ang bugos nga kamatuoran. Maminaw mis inyo ni amay amo mga cellphone number inyong naibaluan, tagai mig higayon uban sa inyong mga membro, pasabta kuno mi sultiim yan ang inyong doktrina kuno mi nga pagtuo nga way kasuguan. Ug di gani mo mutunga, di gay mo mutext na nakasabot na tandaan unsa hinungdan ngano nga wa gyud mo response. Unya karon kung imong basahon kuno aber sumala sa gihisgutan sa Mateo 5:17-18, kinigyod mo inyong basahon na tan-awan ninyo sa Juan 10:27 ingos Kristo, ako nakaila sa akong mga karniro ug sila nakaila kanako ug nagsunod kanako. Timan-ig gyud ang mga Kristohanon nagsunod na kang Kristo. Kung nagsunod kang Kristo, kinsa man ang tularan ug huwaranan sa pagsunod sa kasuguan? Ay aba si Kristo. Mateo 5:17-18 nagingon si Kristo, ayaw kamo paghuna-huna nga ako miani aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako miani dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman. Tanawa, wa ginawan wa bungkagan ni Kristo, iya nang gituman. Unya ang mga iya ni Kristo nagsunod niya. Nagingon sa 18, sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan, bisan usa ka kudlit, bisan usa ka tulpok, hangtod nga ang tanan matuman. Tanawa kuno na ug unsay mensahe ni Kristo ngadto sa mga tao. Unya ilandi ng inyong mensahe nga wa nang kasuguan. Pastilan naman gyud ninyo, dili mo manlimbaw ninyo malibo, di mo makulbaan sa pagsigi ninyo pamakak. Nag-ingon ang Juan 7:49, kining mga taong kumun, mga walay kabangkaagan sa kasuguan. Unsa may kumun, naabitaw yuta nga kabilin ug usa ka managtiayon, mag-istoryahay akan ng yuta kumun pa mana. Ang unsa maning kumun, walay klaro nga tag-iya nga ikatudlo, nganong kumun bahinunon pa. Muna nga kanang ingisgutan sa Juan 7:49, kining mga taong kumun, mga walay kabangkaagan sa kasuguan. Kini noong mga walay kabangkaagan, mo gyud magpatuo nga mo'y makamao, mo insakto. Nga naman, tungod kay ang kamatuoran ilang pulihan sa ilang mga pangatarungan. Ngani gisgutan sa Salmo Kapitulo 1 versikulo 1 ug 2. Bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalinggod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton, kundili anaa sa kasuguan ni Yuba. Timan niya, anaa sa kasuguan ni Yuba ang iyang kalipay og nagapamalandong siya sa adlaw ug sa gabi. Tanawa kung saon nimo pagpamalandong ang pulong sa Dios adlaw ug gabi na ang kalipay. Unya karon kanang inyong pagtudlo kontradict gyud na sa Biblia. Kamo man kaha mo'y tinuod, kamo man kaha mo'y insakto, kaluy ami dire, kaluy ami dire, tagai mig panahon nga inyo ming bisitaon aron inyo mong sultian sa kamaturan, kay kami magkahinasayop, kami magkaywa sa kamaturan, kami magkahinasimang sa dalas kamaturan. Kaluya ang among kalag aron mi maluwas, bisita imi, istoryahi mi yan ang inyong kamaturan, nga inyohang giingon nga kamoy insakto ug mo'y tinuod. Mga kaigsunan, sapat na ang panahon. Pero timan-i ng Juan 2:4, siyang mag-ingon, ako nakailakan niya, apan wala magbantay siya mga sugo, kini siya bakakon, ug wala kaniya ang kamatuoran. Mauna nga ilabihan daghanang mga bakakon karong ng lutaw, mga taong walay kamatuoran, tungod na sa wala nila pagtudlo ug pagtuman, pagbantay sa kasuguan. Si Brother Libby Higala atong pangayuan
ug madugang pa nga pagpasabot sa inyong nakasabot na nga mga una-una. Brother Libby? Okay, dengan salamat Brother John. So mopadayon tahigala ato ning lagtawon ang ato nga screen. Ato ning pangbasahon. Okay. Niya si Brother Ronilo. Ito yung nabasa ka kaniya. Niya si Julian Piasidad. Niya po si Roselyn Mainit. Nanukad ni sa Germany. Mayong gabi sa tanan. God bless. Niya sa ato mga nag-like o nga okay, di pa ginato ma-open. No? Okay, no? Maadto tahigala sa pagpadayon at tas pagtubag sa pangutana nga gipadala dinhi giunsa to paghanay Brother John. Okay na, Brother Libby, ito ning basa. Nakasabot kayo ko, Brad, sa imo pasumbing ay nga kutubra sa pangatarungan apan walay kamatuoran. Meaning, walay makita nga suporta sa Biblia. Sa Marcos 16:15-16 ang mutuog magpabautismo maluwas. Wa na gyud hisguti ang kasuguan. Salamat kayo, Brad. Si Marlon Misani Okay, dengan salamat Brother Marlon, no. Salamat sa iyong pangutana. Naghisgot ka imong pangutana, focus des Mateo kapitulo Marcos 16:15 o versikulo 19. 16. 15-16. Kaya puro ang hisgutan diya ang mutuo o ang magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman siya sa silot. At tinuod mo na gisultis Biblia. Si Jesus gisbus mo mo'y namulong gisulat sa Ebanghelyo ni San Marcos. Gisugo din nag-ingon tanabasa panlakaw ka mo o nagsugo nga malakat alang sa pagwalis maing balita. Bueno, ako lagong tanawon higala ato ning subliog basa alang-alang sa mga kahigalaan nato nga wala sa Biblia. Di baya tanan nga adunay na ay Biblia ang uban nakasabot sa pulong sa Dios, pinaagi lang sa pagpaminaw sa programa. Okay, ato ning basahon gayon ninyo og siya miingon kanila panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok kabuhatan ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Niini nga verse tood wa dinhi i-appeal ang napo kasugo or mga kasuguan. Wa ni appeal ni kay kini nga subject, kini nga verse naghisgot ni mahitungod sa bautismo higala. Wa ni maghisgot mahitungod sa 10 commandments. Kanang word nga ang mutuo og magpabautismo maluwas, nagpasabot ka ng word nga ang mutuo. Apil man na sa pagtudlo kanang mahitungod sa pulong sa Ginoo. Kanang word ang mutuo naglakip na mga higala sa gituhuan nimo ang tanan nga mga doktrina des Biblia. Ang tanan nga gitudlo des Biblia gituhuan nimo apil na di lang kay nagtuo ka sa pagka-Dios mga higala, tuo ta sa Dios nga maoy atong manuluwas, gatuo ta na anya ang mutuo sad mga higala mahitungod sa gisulti sa atong Dios nga manuluwas. Tuo sad ka, di lang kay nagtuo ka sa ngalan, nagtuo ka sa iyang pagkaanaa, pero di ka mutuo sa uban nga mga sugos gisgutas sa Biblia. Masakto na ang mutuo magpabautismo sa maluwas. Sa pa maghisgot nga higala og pagwali or pagtudlo sa pagtuon sa Biblia. Pag nag-Bible study, muna nga Bible studyhan o siya, pasabton o siya, walihan o siya. Ani ang mutuo, apil na sa pagtuo sa mensahe, apil na sa pagmantala sa maing balita, mutuo sa maing balita. Diha sa maing balita na aman diha ang kasuguan sa Ginoo.
nga good news man nga paundangon ta sa pagbuhat og daotan. Good news na ang mayong balita mga higala apil diha nga nanawagan sa mga tao mahitungod sa pagtuman sa mga sugo sa Dios. Unyag mutuo ka ni ana nga mga pagtulunan sa Ginoo. Unya nagpabautismo, manigis kita Biblia maluwas kana saad na sa Ginoo higala. Kana sa ara para naton tanan. Nakaroon panahon na nanay mga pagwali nga ginahimo. Pagwali ginahimo ngadto sa makatawhan. Gani dinhi sa Norte BC kayo ang mga kaigsuonan kauban sa mga magbuhat sa pagmantala sa maayong balita, gahandol og mga Bible studies o uban pa mga informasyon may tungod sa gisultis balang kasulatan mahigala. Ginahimo ang pagwali kay manisugos Ginoo. Panglakaw iwali ang maayong balita. Nga manang giingon sa versikulo 16, ang mutuo og magpabautismo luwas. So, naglakip na digayla ang pagkamatinumanon sa usay gisugos Ginoo. Imong gituhuan, nagpabautismo, maluwas. So, apil diha ang napo kasugo nga angay natong tuhuan. Kay maayong balita man na, di na batunon og Dios. Good news na, kay di man mahimuot ang Ginoo nga gawas niya na pailayang atong batnan. Kanagingon sa versikulo 4 nga mga graven images, mga kinulit nga larawan. Ikaduhang sugo sa kana ka good news nga ang tao higala pahunungon sa pagsimba ngadtos mga Dios. Good news na nga ang tao ginapahinumduman nga dili magpasipalas Dios tungod kay ang Dios mangod balaan og tag-iyas talambutan niya makaakot sa magpasipala niya. So na si katulong sugo nagsulti ang Ginoo nga di mo pasipala. Ikaapat, nagsugo ang Dios mahigala nga di nato kalimtan ang adlaw nga pahulay adlaw Sabado. Kaingon siya, remember the Sabbath day to keep it holy. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay balaan na kini. So mo na gihisgutan diya sa Exodo kapitulo 20. Naghisgot magala og igpapahulay. Aniya good news na papahulayon tos Ginoo. Iyan ang order nga kanang adlaw specific. Aniya mga kabataan gitudloan sa pagtahod sa maginikanan. Mayong balita na good news na nga ang mga kabataan na tuduan sa pagtahod sa ginikanan. Anya dili magpatay, dili mangawat, di manapaw, di mamakak, so guban pa nasugo sa napulo kasugo. Maayong balita na gikinahanglan ka na nga mahibawan sa usa ka tawo una siya mabautismuhi. Aron mahibaw siya unsay iyang buhaton, unsay tumano niya. Kanya ginatudloan nga basta na may tungod sa pagkaon nga gitugot o kadtong wala itugot si Ginoo. So kumpleto ang unod diya sa maayong balita. Kanya ang naghisgot po na diha na kinahanglan sad ta nga mahibaw ta kung unsa ang atong sala mantunan na napo kasugo kaya napulo kasugo sama na sa samin nga makakita ta makahibaw ta naibuling atong naong sa dihang imong ihingli ka nga to sa samin o niya sa diha nga nagdiskubrihan nimo dili sad buhat sa samin ang paghinlo sa buling sa imong naong kasama ang pagkasulti sa diha nakadiscover ta nakasala ta tungod kay naa mo na po kasugo sama lagi sa amin ang atong buhaton muduol tas tagiya sugo dito ta mo ampo dili kay sa sugo ka magampo adto ka sa tagiya o niya pangayui og pasaylo ama paglapas nga nahimo o niya ang Dios nagingon sa Juan 1:9
nga kung isugid lang nato ang atong sala ngadto sa Dios, siya nga matarong matinamanon nga mutuman siyang mga saad, magapasaylo sa tanan tong mga sala ug maghinlo sa tanan natong pagkadaotan. Mao nay saad si Ginoo, tumanon niya, ingon siya tumanon niya saad, diin pasayloon niya ang atong panansala ug hinloan niya ang atong pagkadaotan. Unod na sa may balita, good news na nato nga mga makasala. So kinahanglan may baw tag unsay sala. Arikas daytari los. Kinahanglan may baw tag unsay gitugot unsay gidili. Mao na sa before sa bautismo, ginawalihan ka nagsugod gini waling maing balita. Doon sa versikulo 6, ang mituo, mabuti mo sabot, ang mituo sa maing balita og magpabautismo maluwas apan ang dili higala pagahukban sa silot. So muna siya nga muna gihingon sa Marcos 16:15. Tulong na may tungod sa bautismo ug pagtuo imo nang ukito na gayo na apil diha ang makasuguan sa Ginoo mga higala. Na apil diha wa na wagtang. So niya siya kumbasahon ato nakita dinhi si Rosalyn Mainit, mayong gabi tanan, God bless. Tiapon si Loida Agdalapis sa Tumakas, good evening, watching from Adventist Academy, Iloilo. God bless to all. So thank you kaayo no, Ma'am Loida Agdalapis, nukad gikan sa Iloilo. Thank you kaayo. Niya atong sumarihon higala atong gisgutan karon nga diha sa Marcos 16:15 ngadto 16. Wa tuod lakbiti dia ang word nga 10 commandments, pero imo nang taladnan og sabat higala naa diha ang napulo kasugos Ginoo. Tungod kay ang pagbautismo sad simbolo nga pasuloon ang atong mga sala. Kanya nagpabautismo ta nga wag ta kahibaw kung susa. Kanya na po kasugo kailan matun-an na aron mahibaw tag diin ta daputa na kasala. Ang daytari los nga human ta na kahibalo magpabautismo aron mapasaylo ang mga paglapas nga nahimo. Kanya mahimo na tang tinuod og tunay nga anak sa Ginoo. So muna nga saad na alang nimo alang nako nga tapos ta na sayod sa mayong balita nga giwali ka nato tapos sa iyong sadihan ang nabi atong buhaton higala mao ang pagpabautismo aron pamaluwas. Hindi pa gusto ito ang matuo pabautismo maluwas pero ang dili hukban silot pili lang taan duha. Wa naman tayo maghigala sa di pahingpit tapuson at tulumanon niya ang atong temuson. Mga igala, mag-ampo kita, dalang tanan ug makagagahom na mga Diyos. Dagang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangini ang tanan nga mga nagapaminaw karon, dadas dalan sa kayag sa kaluwasan, ikaw magakabig kanila sa pagduol panalaga ng kanila. Ipangayo na mo kayo tungod lamang kang Kristo nga ang matuod nga Diyos ang manuluwas. Amen. Mga igala, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Kininalaman ang inyong mga alas kanginan Brother Libby Clavis ug nining inyong ubos nga igalag igsuon. Brother John dito nagaingon sa inyo maayong gabi ug dagang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may help you with the truth that it will never comfort you with a lie.